Yan, may buntag, happy Sunday sa inyo ha. Mag-home stop, service, mag-hilot up ko karon. Domingo ha. Domingo ba ron? Yeah. Diretso lang sa kulog kay maulaw daw sa nitagan sa friends. Na videoon lang nato pero nagkulog na siya. No, okay. Mangita biya ako ang mga subscriber no nga wala na po nagtuan. Sabi na wala. Asa ganitong address niyo? First gram. Asa first lang. Sa Clarion First na. Clarion First katong Reno. Tama. Ikaw mo to, ikaw una. First gram. Sige. Taga Clarion Street, Digos City. Ayan. Atong tabangan si ma'am sa iyang ginapamati. Shout out sa taga Digos City, Clarion Street. Kumusta na mo na? Dagang kong customer diha. Sa Clarion, naapo ko yung napalakaw diha. Pero home service lang siya. No? Yeah, shout out ako ang mga subscribers. Kumusta na mo mga subscribers diha? Nagunsa man mo karon Domingo ha? Ako naghilot. Unsa gi pamati ni mo ma'am? Ang bag mo ni nga ang tingin tong giagiya, unis. Ya, karon na alam na sa kanya. Arbit mo bag. Matiis? Tuhod, dili. May tuhod. May tuhod sa tuhod. Oh, man ako sa basketball. Nagma na dis. Naroon sa tindahan. Niya. Kulit ra mo nabiki dito sa taon na buta arthritis ba to? Pero ano naman ako ang uric acid yo. Normal. Kulit ra on. Kasi pa panuhot do. Ha? Panuhot pa. Wala son. Wala bitaon. Ano tag Jis na? Jis. Okay na Jis. Katong day ito. Dua isa. Okay, 2.20 yun ta. Bitaw ng 2.20. Hapon ako mag-hilot. Jis na git kapin. Service ito duha lang. Ang isa ulo na na ko matagad ang alas 5. Tama din ko ang service na lipat ko. Ito po ko nga man eh. Ang service man ay. Wala gibutan. Wala na kami sipot. Wala mo. Service dito. Awat mo kuglain. Wala sige kuan. Isa rin mapahilot ng taong service. Niya kaya naibog man siya. Apil na lang. Ang apil na lang ko din. Naduha. Okay na naman. Kaya ginoon. Mas G's na yung kapil. Sa Luna X. Ayun, ano? Sila mang kabot ng anak mo. Ha? Nakabot ng anak. Tulog. Ay, babae. Ay, puro laki. Wala. Pulos guwapo. Tagabalong buhat ang guwapa. Gawa sa tilo, sa'yo pamati mo. Baga. Baga, sakit. Sakit. Sa likod. Aman niya. Anak. Paklay ba. Hindi gani mapan gani mapikwat ng lunes. Karon na okay na ma. Okay na. Ali ka pun banhod ya. Takot ko. Panood ka? Banhod. Nagbasa na kagahapon ko din. Oo. Basta nga sa atong part sa atong lawas, basta na ay banhon. Nakamot, matingil, maulo, malikot. Pas mo sa kusog na ka. Pero sa kuwan. Isa ka sa
sa part na. Saka na sa gamay. Saka gamay. Ah, try ko. Ano, okay na ka na? Anong nagkapasa man ka? Kana lagi tindahan, ang hugaw. Hmm. Ang hugan magugaw. Sa trabaho ko, sa ospital, magsulat. Mangutang sa dili, kung sulod ka, Ha? isulod ka sa malong. Sulat ko, ante. Ay, gawas, gawas. Gawas sa malong. Ikaw. Mangutang sa dili, di kita pwede magpasa ha. Mapas mo at mong lawas ang tawag na niya, pas mo sa kusok. Nga di yung kamon nagbasa yun, power mo yun ta. Ang hindi yun anak, paralyze yun na ha. Rino na may advantage to kay pagod. At least okay pa. Ha? Sige, tinggal pangalan. April. April? April Rose. Hindi, tinggal. April Rose. Laro yung paglo, madugay na. Hindi mo. Ano gusto dyan? Ang duty ko hospital pa. Hindi maligo. Gabiin, mga bigo. Okay, guna siya. Ang problema mo sa mga kinaraan na, gina siya pas mo sa kusog. O na inungdan nga nung na yung mga paralyze. Ang paralyze walay kusog. Kahit po na stroke, ha? Tingala lang ka gusto ka mangusog, pero wala kusog. Bunit yung baso, mahagbong. Ano pinapapangit mo, no? Ako di ay. Sabi Wala ko, nagblog. Uy, ano, ay, man? wala ma akong kusog. Hmm. Ako diri ba, walay kuan. Wala ko na, di na ka. Oo, wala ba'y kusog. Baraga, binhod permi. Kira? Kaya, kaya. Kami, kingitan ko na po ni mo kabantay kami. Kamay Ay, pa ba man na inulo isa mo. ka ng wake up lang. Kani? Anak siya. Dili ra. Lusay nga siya. Ya, kani lusay. Pag di na kalitan daw, mudako. Ni mo na inong nakungon nga magpungat o sahay. Bukas o sahay, ha? O ni sisingot bukas o bukas.
batang na to dire, likot, ang yuran, hawak, mo sakit sa kaya ka na magsimot ito tang mudagan pa ubos. Ha? Amo na magtatak na sa dressing ako gas. Ba? Kaya naman nagod ba no? Busy man. Sige na lang panrapo.